Papaya dan. Maaf. Tara ko. Ice deh. Ice bintang. Sosmed. Ayo tarik ko. Oh, wala. Dayang taog dulaan. Saya. Habjul. Saya. Nabalap. Saya. Hoy, hoy, gamay ra ba kay ka? Ginamok mo. Nanangay ko yung kapilayin. Usa na nagkuha. Ning tabang ng taon check pangoy ko kidugay ko lukay ta. Hoy, dagan ka kuha. Ayo dah kayak mangutkot siya dah. Ayan nagkuha. Oy. Ayo bakay mangurkoy siya. Ngiyawat sila dito. Tabang naman dito. Ayan nagkuha. Ginawa ko. Tara kuha. Wa may kuha. Hindi kasi. Gitar. Nagkuha. Ayan ba? Palat. Tabang na siya kuy-kuy. Kasi. Oy. Ale. Nauna niya badugaya po din yun. May kuha tabangan tamo be. Dito ba? Ngani may kuha ulo to? Dali pa gila, aga na balik na. Jauh apa tu yang belum kuih ni? Ayo dah. Nak kalau pun nak kuah sangat tu bah. Dar. Masjid biar kuat kan, abang. Ugun sa yang makita sa iro ba kay ugun sa yang makita sa yang agalon kay awaton ba? Ha? Lalekwa. Aman. Talikot ta. Kapoy na. Ta. Tara. Ta. Gas di ba? Ta. Tara. Likot ta.
Ligo kay walay kuha. Hali kasi ligo kasi kay walay kuha. Day, kut. Ligo. Ligo para. Patay dor kanay mga iro dor. Buknoon niya na siya. Balo ko masyalo man na. Lako. Kasi, Ayaw kay oh. Kasi di mahilabot. Hoy, si. Iyo kay dako kay na. Aduh kay dako kay na dos. Buang gusto si. Ala dia. ala ka dara. La. Ikaw ba lagan kay sanan ka ba? Alay kasi. Naligo ko. Lo. Iro dia. Ali, kasi. Ali. Ayo dar kay paratan siya dar. Ali. Papay mauwi. Balat kayo, ma'am. Mama, balat kayo. Baho kayo. Oh, dar. Lubog bandar. Dia itu nahan. Ayo dar gilalom na. Pag bagay ilayo bawo. Kasi. Bangoy. Ale. Bangoy. Langoy. Ali, Ayo dia kay dako raw. ali. Nalingaw yung mga. Ali, kasi ni. Mama, naglalak ko, mama. One, two, Ada kay basi maanod na to tayo mo. Nawa na. Talong sita. Ay ginas ko karon ko kay sunas balay. Ginas.
Dog pula. Ayaw pa na daw kaya. Nasukoy na. Palayo, ayaw. Atos laom kay nasukoy. Isang saan yung lubot. Ang inas lagi ko. Wako yung trabaho. Ako ba kay hindi ko kagwalog ko ha. Kanang balod kay dor kay kuan dagan ginasun. Lay kay na. Doy! May hapon! Ang inas ko rin, pagkawin ko ng hunasan. Ah. Tugnaw na kasi naunsa naman naunga ng kasi oy. Butang. Nagitugnaw na na oh. Ay, ano na yun? Ito na. Balat, balat. Ay, nawa na piksan si kasi. Makaon na balat dar? Mura lagi ulod ba? Di, ikuan daw doon. Ang akong first honor. Balat. Oh, balat deh. Sige na balat ha. Balat mo. First honor. Okay. Balat. Ay, patagag bandar. Balat, balat, balat sibuyas. Bukan bukan diskasi oh. Ayo, anak. Sinamok eh. Dar. Ibay kita mo. Ayaw lagi. Totoo ba? Sabi mo guna niya gunsa. Sabi mo guna gunsa ka diya. Nananabuhi ta kaya natin sudan. Kasi kasabot sing ibati. Anak, koy, gila, tabang. Gi, na, ibo, koy, anak, tabang. Dili mo na balat doon. Wala, ito gila. Tanawa oh, ulod oh. Asa? Dong, balat ni Dong.